Wala kay baw nga. Kung sa akong taras dire. Gusto may taras Madrid eh. Ako'y pinakagahi dire. Kutob sa muagi dire. Kailangan ako. Kay nga no. Pablo nang dumanhog ni. Pablo nang dumanhog. Tanawag ni muagi dire ron. Pangutan-on mo. Kay Pachoy. Stitik kas dumanhog. Itig jud ayo. Stitik jud. Tarong waka kailan ako. Waka kailan ako. Pag tarong. Isa man ka. Hindi ka kaila, ka kaila. Tanawa, tutuki. Basi nakalimutan kag kinsa ko. Tutuki giksakto kay gamay na lang yung buanga ka. Wadi. Pa, arina pa. Be pa karon ng cool kid ka. Buag ba pas buang. Wadi ka kailangan ko hinumdumi, kinsa ko hinumdumi. Wala ko kailani mo bosoy. Kaila. Ayo boss, sakit kay boss wala. Pablo ni tumanog ba? Pasti ba? Kailan ko boss, kailan ko. Boss, buwang ka na. Kailan ko. Kailasa. Ya, ars ko. Ano ito? Pablo no. Oh, tingnan ako. Pablo Aztec. Di ba kaila? Sige, lamat. Ars ko. Kaila wala. Hindi ka Pablo. Stiga jud din mo Pablo sa. Unsa di full story mo diri tumanog? Ako, Erneng. History hisgutan. Ganda ko kung prisuhan. 21 ko katuwi ka ng Muntinlupa sa Manila. Uno? Pila gina edad mo ron Pablo? 21. Pero kita ka ng salida nga Bibi Ama. Katong dislakay ang sa prisuhan niya, si Ruben Padilla ang gadala. O kana kauban mi ana. Idol ba kay ko? Kauban Ya. mi ana didto. Wa man kitaan mo to. Ay na. Wa pa mo ko niglu up sa una mong di kay ko mailhan dito. Kani nga jacket, giwon man niya kay astig kita naon ba. Pero din mo. Ako lagi ko magbalik kay mubalik pa man ko dito kay akong banig wa ko man nahipos. Abi, Kutob sa muagi na pudron. Ipailan ako nimo nga kaila ginas na nako. Kay abi pa lang usari na kailan ako. Nawa, nay muagi diri ron. Di ba John, mo agi ka tong may sambagan? oh, ano di ay? Ayaw kumpiyansa diya. Naginganlan og Pablo nga astig. Murang ikaw ay kumpiyansa. Pahimangluan lang tagadana. Ayaw kumpiyansa. Sige, salamat kay. Dali po kugod. Ako'y paliton. Sus ko. Isukol pa to ganyan rin yaging. Bunog no. Swerte wala lang Baga, wala sukol nang yun. Ay! Ano mo ha? Say, gusto ni mo ba? Bagay ba? Wala ba yun eh? Agi lang. Kitas tayo ako Erneng. Ay, sorry kay bay, nakalitan ko ba? Ay, Tarong mo bayab. Basiganahan mo. Ikaw Pablo. Amo ko na ginahan mo. haba di oy. Gubot mo muna. Peaceful atong gipangita. Wara ba yun? Laos lang bay. Uy. Tarong mo. Basiganahan mo. PCO niya tamo niya. Ganun to Pablo. Nuwa mo ka ni sukol. Sulti sa buang nisuol ako nga arthritis. Ay, wakay bang nisuol mo nga arthritis god? Sus, dagko ang dakitong buto baka gamay ato. Swerte lang karon ayaw na. Tawga ba? Dito tawga ba? Kilong Joy! Naabtaw ka niya. Di ka mo sukol. Panay live ka sa arthritis. Butol yung agay mo. So, what's up mga kakwads? Welcome back na ino. Pasensya mga kakwads, karon pa mi ka balik og video kay na busy sa klase. So ang mga nagpa-shoutout, mao ni. Og shoutout kong Shone Torres. Shoutout Shoutout. Ernad Diana. Shoutout. Nelson Francisco Trabok Jr. Shoutout. Julia Montiz. Shoutout. Abari Claire Easy. Shoutout. Amping. Aton James Dacena. Shoutout. Amping mo perme dia mga kwads og shoutout mi sa mong sponsor nga Na si Ma'am Wilma Dihito. Og si Sheila May Roma. So mga kakwas, dapat kay shoutout ikaw sa no, tong Tagalumboy si Atan. Atan, amigo na ko na. Ngora to. Shoutout tol. Salamat kayong giman ang video. Thank you and God bless. bless.